Hi guys, good morning. Ngayon guys ay nailigtag silong. Sa'yo ko lang labas sa habol. Basta pa kayo ang yuta. Kusog ki ulam gabi guys. Yataghang kaya nanorok dani nga uhong. Karon ba ko nakita ni guys. Pero dili na siya makaon. Napaw. Tayo nagturok na sa silong. Mushroom. Maniligtag silong guys.
Bugat ang silhigon guys kay basa. Gime! Yaag sa panahan.
sa natapos ko na guys kay bugat kayo. Tawato na lang niya sa hapon. Mahusa kong baboy guys. Kaya ito ko na pamahog baboy. Okay. Sayos may minaglaan guys. Oh. Tagasaman mo. Sa? Hindi pa ito. Sino pa ito? Kabarkadas mimi guys. Mga kong bahog baboy guys. Manatag parilhig diha guys. Yang lapita. So diha dadto na ako gitapok unya ko na nahangwaton sa hapon. Igusad na siya mauga. Di ta ka pamisbis sa mga tanom guys kay kusog kay ulan kagabi basa kayo ang yuta. So nakainom na po ang atong tanom sa tubig. Di sila kaalang-alang kay kusog kayo ang ulan. Anong mga bagong tinanom ni mama. Ipangkahik ng uban sa manok. So kanipod hambog na daw ni katay na pod. Hambog ng alagbati guys. Dugay man na hinog atong nangka guys. O pa man na hinog. Hi guys! Manatag panilhig silong guys, mga pita. Basta narakos balay guys. Tirang kape. Kape. Mimi na mahaw. Pag napamahaw to, naglaag. Wala may klase ni Mimi karon guys. Padong ugma. Na. Tuan naglaag. Na siya layon din basta. Na iyan kadula. Ug siya ra gani isa din nangulay tao di sa ubos. Murag gibuhat niya dana sa alingasa. Nagadto sa sentro. Nakaron nga na iyang kadula. Di na siya agkuan. Dili na siya ag pangapura. Kapita guys. Dali na pag mata na ko buntag, inom ko ininit. Ana rin ko pangapi bas udto na basta kay wala ko'y lakaw. Log itong kuan silhigon. Lami king kape. Lami iking kape basta bunta guys. Isa kay nga ni, sakit katasa. Gaway raman siya guys. Ako'y panming. Nawala kung isa ka iring. Iyang gutong giaway datong kuan. Wala ni uli. Iya mangginggi. Iso bungo kining badji. Nakato kay laki man to. Pero apot ra sa tudani guys. Gamay pa to siya dinhi. Ano pagsandigi akong kape? Ay mabalibo. Manyahon ka kayo, dog away niyo mo itong isa. Away mo niya itong isa, itong nilakaw. Sadar, wag itong iring kay magkuan. Maglakag itong laga. Kani siya kay. Okay siya.
Puyo ba? Namsa daig ka. Yan, so no, di pa na ko nung saka. Hawa dia. Naunsa man ka, oy. Natubang pud ka na sa kamera. Ilang mag-init guys. Naglaba ko habol gahapon wala. Nagkulom-kulom gahapon daw. Nakaulan gid siya. Kadol siya kung ang pangapi ko kay abi magunyag na pan. Mantay paning. Wala lagi diha. Oh. Oh, nabada ayo. Saday ka. Si Mimi nagkaon din tong marang guys. Nanahinog ang marang. Pero kuan pa kanang talagsa pa. Tora dito daghan kay dito bunga. Dadto dagko na pero dani sa ako gagmay pa. Mo pa nagbuswak. Kapita guys. Kaulitan na ako ni siya kay gadulog. Dito pag inirilo na gadulog. Pagmata ni rilo na nga nasa iyang iring giabay, gihabulan. Nasamot gid may kiyang tulog. Akong pagkamata ko nga na iring ni rilo na abay ako kwaon. Bawal na sayang kuan balhibo. Lami kayong kape. Napuyo na. Kapitan nyo guys.